Karon adlaw sa Sabado sa ikasiyam nga semana sulod sa tuig. Unsa may buot ipabuhat sa Dios kanako? Pangutana kini nga halos kitang tanan nakapangutana niini sa atong kaugalingon usa ka higayon ni ana sa atong kinabuhi. Maayo na lang ang unang pagbasa karong adlawa nagtanyag og pahamatngon nga makatabang kanato. Ang unang butang nga kinahanglan ihalad nato sa Dios mao ang atong pagdayeg ug pagpasalamat. Tinuod ang pagpasalamat mao'y buhat sa kasing-kasing sa usa ka tinun-an. Miila kita nga ang tanan nga naangko nato gasa ug grasya. Ang atong pagpasalamat mo resulta diha sa atong paghatag ug pagdayeg ug pagpamatuod sa kaayo sa Dios. Gimantala nato ang atong pagtuo sa Dios ug sa iyang lihok dinhi sa atong kinabuhi. Uban ang kinasingkasi nga pagpasalamat ug pagpamatuod, ang Dios mibuot nga manglakaw kita ug mubuhat sa mga buhat sa Dios, ang pagampo, ang pagpuasa ug ang paglimos ug ang paghago alang sa hustisya. Pagampo ang nagtimaan sa kinabuhi sa usa ka tinun-an. Dili kita makapuyo sumala sa gitinguha sa Dios kanato nga atong puy-an gawas kun batasano nato ang paggahin og panahon uban sa Ginoo sa pagpamati kaniya. Makatabang ang pagpuasa sa pagdisiplina sa atong kaugalingon ug kat-unon ang pagsalig lamang diha sa Dios. Sa katapusan, gitawag kita sa paghimog mga buhat sa kaluoy, paghatag limos, ug hustisya. Busa ang Dios mibuot nga mutabang kita sa atong isig katawo nga nanginahanglan ug maningkamot nga mapalambo ang ilang kahimtang sa katilingban sa ingon ang tanan magpuyo diha sa dignidad ug kalinaw. Pamalandong. Ang pagdayeg, ang pagpasalamat, ang pagampo, ang pagpuasa ug ang pagtabang sa isig katawo, mao kini ang buot ipabuhat sa Dios kanako. Nagbuhat ba ako niini? Pagbasa gikan sa basahon ni Tubit. Sa pagkahuman na gayud sa kumbira sa kasal, gitawag ni Tubit si Tobias o giingnan. Anak, siguro agayod pagsuhol ang imong kauban sa biyahe ug ayaw hikalimti paghatag niya og pakapin. Busa gitawag ni Tobias si Rafael og giingnan. Ania ang katunga sa imong gitabang kanako pagpauli. Angay ikaw niini. Hinaut untang maayo ang imong panaw balik sa inyo. Unya giingnan ni Rafael si Tobit ug si Tobias. Dayga ninyo ang Dios ug suginli ang tanan mahitungod sa mga maayong butang nga iyang gibuhat alang kaninyo aron sila usab magpasidungog kaniya ug mag-awit sa iyang kadayganan. Pahibalua ang tanan mahitungod sa nahimo sa Dios. Ayaw gayud paghunong sa pagdayeg kaniya. Usa ka maayong butang ang pag-amping sa tinaguan sa hari, apan ang gihimo sa Dios kinahanglan isugilon sa tanan aron daygon og pasidunggan siya. Kung magbuhat kamo sa maayo, walay kadaot nga mudangat kaninyo. Mas maayo pa ang pagampo sa kinasingkasing ug ang pagpahimuot sa Dios pinaagi sa pagtabang sa mga kabus kaysa magpadato ug manlimbong. Mas maayo ang paghatag ngadto sa mga kabus kaysa pagtigom og bulawan. Ang maong kamanggihatagon magluwas kaninyo sa kamatayon ug maghugas sa tanan ninyong mga sala.
Sila nga manghatag sa mga kabus, magpuyo og hingpit nga kinabuhi, apan kadtong magpuyo sa kinabuhi sa sala ug kadautan, ang ilang kaugalingon maoy ilang kaaway. Gisultihan ko na kamo nga ang tinaguan sa hari angay nga ampingan, apan ang mga buta nga gibuhat sa Dios kinahanglan nga itug-an sa tanan. Karon, ipadayag ko kaninyo ang tibuok kamatuoran ug wala ako'y itago kaninyo. Tubit, sa pag-ampo mo og ni Sara sa Ginoo, ako mao ang nagdala sa inyong mga pag-ampo ngadto sa iyang mahimayaong presensya. Ang samang butang gihimo ko usab matag higayon nga ikaw naglubong sa mga minatay. Sa adlaw nga mitindog ikaw gikan sa lamesa sa walay pagkaon aron paglubong sa patay, gipadala ako sa Dios aron pagsulay kanimo. Apan gipadala usab niya ako aron pag-ayo kanimo ug aron pagluwas sa imong umagad nga si Sara sa iyang mga kagul-anan. Ako mao si Rafael, usa sa 7 ka mga anghel nga nagbarog didto sa mahimayaong presensya sa Ginoo, andam sa pag-alagad kaniya. Samtang ania pa kamo niining kalibutana, kinahanglan magdayeg kamo sa Ginoong Dios ug magpasalamat kaniya. Karon, kinahanglan mo pauli ako balik kaniya nga nagpadala kanako. Isulat ang tanan nga nanghitabo kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Dalaygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Ang Dios muhampak og unya maluoy. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman sa impyerno ug nagabanhaw siya gikan sa dakong kahiladman. Walay makalingkawas sa iyang kamot. Dalaygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Busa karon hunahunaa ang iyang nabuhat kanimo ug dayga siya sa tibuok mong tingog. Dayga ang Ginoo sa katarong ug ibayaw ang hari sa mga katuigan. Dalaygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Sa yuta diin ako gihinginlan daygon ko ikaw ug ipakita ko ang iyang gahom ug kahalangdon ngadto sa usa ka nasod nga makasasala. Dalaygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Balik kamo mga makasasala, pagbuhat kamo sa matarong sa iyang atubangan. Basin maluoy siya kaninyo ug mupakita kaninyo sa iyang kaluoy. Dalaygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang dakong panon sa mga tawo malipayon nga namati kang Hesus. Sa iyang pagtudlo kanila, si Jesus miingon, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bisting tag-as ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinaguga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tawo. Labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus duol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tawo nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato na nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabus ug mihulog og 2 ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan.
Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog ni ining kabus nga byuda. Kay ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.